Maing buntag, maing buntag, maing buntag. Ari na punta sa to ang Storytelling Saturday. This is Sir Don, the storyteller na Bisaya. O nga itong isgutan karon nga ako rin naghimo sa title 1 Meter More. 1 Meter More gikan ni sa story ni Napoleon Hill nga nasa iyang Think and Grow Rich nga libro. O niya, kung mag-Bisaya, ako na pong giusap gamay ang story. Kasuway ka, naningkamot ka? Kasuway ka nga gibuhat na nimo ang tanan, kasuway ka nga paminaw nimo mao naman to imong gibuhat pero wa gid ka na successful. Kasuway ka? O ako rin nakasuway. Murag mostly nakasuway tan tananana labi na sa eskwelahan, sa sports, sa competition, sa bisag asa, di ba? Ngano kaha? Ngano kaha, no? Na natong kuan og lesson unya ang kaning story o basin masabtan nato nganong wala ta na successful. So are you ready for a story today? Ay kaning story mubo ra kay ni basin maabtan tag 1 week. Okay, so tinato dugayon 1 meter more. Usa ka adlaw na ay pamilya nga mga kanang negosyante. Dayon, ang iyang angkol nakakita og lugar nga naay gold. Gold ha, gold. Ug pagkakita nila sa area, gipalit nila ang area. Gipalit nila ang tibok lugar. Oh. Dako kayo kung sukdon siguro basta dako kayo. Mga 20 ka hektarya, lima gana 20 ka 20 hectares. So tungod kay kabaw man sila nga naay gold didto. So ilan ang gisugdan og count ang kadong lugar. Count na nila sa lugar. Wala sila nakita na gold. Pero ningon to yung angkol, nalagi gold lagi. Nalagi gold. So nag-count gyapon sila. Wala sila ni surrender. So kung ang ilang count una, diri mo ning babaw sa yuta, diri to kutob. Nag-count po sila ni abot diri ang count. Niabot bitaw ang bagyo. Ang mga equipments nila nalunod. So, man sa bagyo, ilang gibaligya ang uban nilang mga negosyo, no? Uban nilang mga gamit. Aron padayunon og kaot. Wow, grabe. Ngani ng mga taong mga pusigido ba, no? Ngano ang mga tao nga kanang nindot focus kayo ba? Focus kayo. So, ilang gipadayon. Pero tungod itong bagyo, murag imbis ang count ato diri na dapit, murag ni mabaw o balik ko na kay nabanlas man itong mga yuta nga nasa kilid. So, natabunan og balik gamay. No? So, ilan na pong gi-count. Pag-count nila, count gid sila mayo. Nilinog bitaw. Ang ilang mga makina natabunan. Nya ikaw ganahan pa ka mo count. Pero sila ilan na pong gibaligya ang ilang mga negosyo. Nang like tulo ka negosyo. So unang negosyo nabaligya na, ikaduhang negosyo ilan na pong gibaligya. Human nga nalinog, human nga mga aftershocks, ilang gipadayon og pa-count. So imbis diri na unta to unta balik kunya nilinog man so ni balik diri kay tabunan na pud sa mga yuta nga kadtong nang landslide. So ilang gi-count?
Count nila. Nabot na sila. Lapas ba sila itong last nga ilahang na-count. Gabalo mo. At last. Ni surrender sila. Wa sila nakuhang goal. Ug tungod ato, wala na sila planong ibaligya ang kadtong ilahang last na negosyo. Syempre, wala na pud sila no. So ilang gibuhat ang kadtong yuta nga ilang gi-count mo ilang gibaligya. Sakto pod ka, boss. So para nila malas man ilang gi-count. Diday. Ilang gibaligya ang gi-count. Pag baligya nila, ang ilang gibaligyan ang kadturang nang nagpuyo din nga farmer, na may farmer diha sa duol. Ang ilang gibaligya nga barato kayo ang yuta. Later na ako'y guest niya atong pastoryahon og apil. So pagka baligya na ang katong farmer, iyan ang gigamit, iyan ang tamnan. Iyang gitamnan. Yang kaniyang kabaw, iyang giparking kilid sa baba sa kadong inautan, no? Kaya but ngano nga to po niya giparking. Pagka gabiin na nakamata ang farmer. Ang iyang kabaw deh, dili baka. Ang iyang kabaw nagsigi og singgit. Murag niyong tabang. Di daw basta nasisinggit ang iyang kabaw nga. Kabaw sakto ba na ha? Di mo ko kabaw basta. Basta nasisinggit iyang kabaw so nagdali siya dagan padung sa iyang kabaw pag-abot niya nga tuwa niya nakitaan. So, asam na kong kabaw. Ug paglili niya sa bangag sa kinautan naa nga to iyang kabaw. Giyon sa kato pag-abot dito. So para sa farmer, nagamit naman niya yung tanang kwarta nga iyang gipalit atong yutaa nga wala malas ditong yutaa ni siya may pagwani palit ang yutaa. So wala sila ang ikapalit og kabaw. So iyang kinalan luwason niya ang kabaw. Nya ninaog siya, nagkuha siya og pala. Yang kabaw kay mao ni ang sabot kabaw niya. ang mga tiil sa kabaw na unlod sa yuta. Mo na lang nilawas mo ning So iyan ang gikaut diri ang gikautan kana. Iyang gikautan ang gadtong para mahawas ang tiil sa kabaw, di ba? Samtang nagkaut siya, pag-abot na niya duol sa tiil sa kabaw, pag-ana niya sa pala, pang niuntol bitaw ang ganang pala. So unsam ni nga gahi akong naigo. Tanaw niya sa gitamakan sa iyang kabaw. Gold. Siya ay nakakita sa gold. Ay. Gadong nag-una, daghan kig nakaut. Siya ang yung gikaut, ang tiil ra sa kabaw. Tungod dato, syempre, nadato ang farmer. Ang kadtong unang nag-count, dato naman to daan pero nakuhaan silang negosyo, di ba? So ang farmer nga ordinaryo ra nga farmer karon nahimong dato. Pero wala ta ni focus sa story ngadto sa farmer. Balik ta sa kadtong unang nag-count. Na-realize niya ug naibaw-an niya nga ang kadtong farmer nga ilang gibaligyaan mo'y nakakita sa daghan kay gold. Tungod ana nakakuha siya leksyon. Iyang gibutangan iyang bungbong sa iyang pultahan. Kada tawo nga masudid to makakita 1 meter more. Akong inviteon ako ang guest karon ha. Ali guest. Atong explain unsay meaning sa to ang storytelling karon. Kani akong guest, kuan kani siya. Guest, special man kang bisita, palihog kuha og lingkuranan ha.
Ayaw kayo ang guest atong pakuhog ng kurana. Okay, ali guest. Kudahan ka may guest na mic para madungog ta. Okay, so kumano atong guest karon? Pangalan ni niya, ano si pangalan mo? Okay, si X. Kadug na ka itong story X? Ha? Sige, unsa may lesson ka nga makuha na to atong nga story? Para sa farmer, unsay lesson nga makuha na to gikan sa farmer? Very good. Bright ka itong guest. Paduol na Rodriguez, di pa ka doon mong mic na kana madungog na ta. Oh, hello. Madungog rami. Okay, so unsay makuha nato nga lesson atong unang nag-count? Basta ka kabaw. Gamit kay itong guest karon. Okay, so ang lesson na to nga kung unsay mong gisugdan, tiwasa. Dagan na kay sila nausik, dagan na kay sila og na sacrifice, no, gilinog na sila, gibagyo na sila, pero padayon ta to sila. Wala na noy linog, ug wala na bagyo. Niunog na nun sila. Nalibog ang mga tao. No, usahay ingana ta. Dili kay usahay, pirmi. No, ingana po gano. Project. Hapit na mo man, mundang na noon. No, na ganing dool na kay ka sa kanang katapusan, ni undang na nung ka. Dahan kay mga ingana ni abot na grade 6 sa pamog undang. Abot na grade 10 sa pamundang eskwela. Lagi ka graduating na niya, March na, February mundang. Wa ko no kaagwanta. Pamino nimo kung mo likay ka na ang problema mawa. Pamino nimo kung di ka mo tiwas mawa ang problema. Di ba? Nagihapon problema. Nagid ang challenge bisag asa. So kung na kay gustong buhaton, nya imo nang nasugdan, nya nagkalisod nan gani ka, o nya usa pa ka muundang. No? Murag nausikan ko sa ilahang effort, di ba? Usik ang ilahang naggasto kay ila gudtong gibaligya ilahang mga negosyo para lang ipadayon, di ba? So unsay kasulti nimo guest? Very good. Katong guest good. Gamit kay tong guest karon. So sa tanan nga mananaw ani, ang kabaw ko nga kung ang kuan ron mga 100 ron man itong viewers karon. Absent ang 900 garon. So yung makakita ka ni padayon na imong gisugdan. Ay gusiki imuhang kahago, ay gusiki imuhang na-invest, ay gusiki ang tanan nimong nahatag na oras, sakripisyo. No, dili lang kay sakripisyo. Gani, naa kay gusto go mahitabo, naa kay goal nga imong gi-surrender or imong gibiyahan, imong gitalikdan, imong damgo, di ba? Pero kung sayo imong gustong buhaton, iundang lang na pud na. Pero kung nindot imong plano, mayo imong plano, wala may sayon sa kalibutan, wala ay sayon, bisag maglungag lang. Tanaw na tuwa ba kasuway na paso ka? Tanaw na tuwa ba kasuway na hilaw imong kanon? Tanaw na tuwa ba kasuway na pagod? Nya ko gina di na ka magluto, kaya nya di na ka mukaon. Diba? No. Bisan sa simple nga pagsulob sa sanina, imo pa nang haguan. Diba? Nganong katawa man to? So, unsay ato ikasulti ron guest? Mga unsay mo ikatambag sa tong mga listeners karon? Ayaw punong sa imong gisugdan. Mura na gisulti kanina. Moron sa mahuna-hunaan. Gamit ka itong guest. Okay, so kanilang kung naamoy mga pangutana or mga comments or gusto na ninyong isgutan na itong mga stories, i-comment lang sa ubos. Dinha, kung na ay comment section. Kung wala, watay mahimo. Okay, so kanto lang.
Padayon na ang imuhang gibuhat matod pa niya nga ako isulti ra po na ako ganina. Okay, so this is Sir Don, the storyteller na Bisaya. Nya, subscribe to my YouTube channel pod. I-search lang ninyo, Sir Don the Bisaya. Woo! Okay, this is it. Bye. Ayo-ayo mong tanan. Zile zile, zile zile yo a alerg al